Sa Lapu-Lapu City, 15 anyos nga tinun-ang babaeng 5 ka adlaw nang wa makauli silang panimay. Michat man ang dalagita siya mga ginikanan apan tungod kay wa kini mutug-an siyang nimutangan. Mga ginikanan midangup na sa mayor aron magpatabang pagpangita silang anak. Ani ang report. Pumuli akong anak mo, may. Emosyonal nga miatubang sa RTV Balitang Bisdak ang amahan sa 15 anyos nga dalagita. Kinsa na balaka na pag-ayo kay 5 ka adlaw nang wa mauli ang ilang kamagwangang anak. Gibutyag sa inahan nga nakasab-an ang dalagita sa iyang amahan niadtong milabay Huwebes sa gabi, milakaw kini ugwa na mibalik. Pagkaingon ugma, michat pa kini kanila. Relax lang mo ma, pa. Muuli ra ko, okay ra ko ma, okay ra ko pa. Ang akong tagusto day nga makakita ko nimo, maskin makadungog lang ko sa imong tingog. Insya ma ako sipi guba baya, dili ko katawag. Okay ra ko ma, muuli ra ko. Relax mo unsa pag relax na ako day nga asa lagi ka. Ikanima nang gadlaw mamoy. Sa pagpakisusi sa magtiayon, pinaagi sa mga classmates ni Ini ug sa abag sa barangay, nasayra nilang miuban ang dalagita sa iyang 22 anyos nga uyab nga sakop sa usa ka gang. Busa ingon na lang ni Ana ang kabalaka sa mga ginikanan, ilabi na kay may michat pag-usab kanila apan daw lahi na ang nagkupot sa cellphone sa iyang anak. Sige na bay may magchat-chat sa akong anak ma'am. Kay bojo ko nga dili na siya nakupot sa cellphone ma'am. Mao na ni anak ko dong, nasayod ko naa nimo ang ako anak dong. Palihog lang in taon dong. Amo ra anak amo gikinahanglan dong, mauli lang. Kanang palihog lang taon ko pauli sa amo anak dong kay 15 anyos pa in taon na. Baka kita lang may ba mo tanaw mi. O unsay la kahimtang ngun ana ba? Sila basa nga gida. Ang gusto lang mo nga clear nga kuan ba kung panalitan uyab sila nang kuan ay ipon ba sila? Ang gusto matanaw na mo. May michat usab kanila nga nagpailang mo'y nakatima na karon sa ilang anak apan wa motugan sa ilang nahimutangan. Matod sa hepe sa Police Station 3, Police Major Ramil Dugan, gipasubay na nila karon ang posibleng nahimutangan sa grupo nga naara usab sa Lapu-Lapu. We will assure you ng positive result. Gagawin namin ang lahat para maayos natin ito, para hindi na kayo i-assure ko namin yan. Basta magtulungan lang po tayo. Midangup na usab ang magtiayon kang Mayor Junard Ahong Chan aron magpatabang pagpangita sa ilang anak. Atong gimanduan ang atong happy si Major Dogan na within today ma-rescue na to ang bata, no? Ang minor de edad. Dili na to palampason o ugma ang adlaw. Total do na naman tay lead kung kinsa ang nagunit niya karon. So sayon na gina pag-trace back basta matutukan lang. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.